kung zero casualty ang Davao, ang Central Visayas, adunay natalang 4 ka mga biktima nga nabuthan sa pabuto ato sa pagsaulog sa Pasko. Matod ni Police Chief Superintendent Noli Talino, nga ang duha ka mga biktima gidala sa Cebu City Medical Center, samtang ang laing duha gidala sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Bisan pa man nga adunay nabuthan og pabuto, malinawon gihapon ang kasaulogan sa Pasko sa tibuok Central Visayas, gawas lang sa kasong pagpusil patay kang Police Senior Inspector Alexander Nunez dito sa lungsod sa Carmen. Usa sa hinungdan nga miubos ang nabiktima sa pabuto karon tuiga, kun itandi sa milabayng tuig, mao ang pagbantay sa kapulisan sa ilang areas of responsibilities ug ang pamahayag ni President Rodrigo Duterte nga nag-awhag sa publiko nga di mo gamit og pabuto sa Pasko.